mga gisunod ninyong serye matagabi dinhi sa Kapuso Network, karong gabi sa istorya ni Lolong sa panamilit ni Karina kang Lolong, iya kining gisultian nga protektahan si Martin batok sa mga banson. Samtang suwayan ug bayad di dona si Lolong aron masayran kundiin si Karina. Sa kaulahian, magkita gyud sila si Karina og dona, apan ning higayuna mas isog na si Karina. Unya makita sab sa labing unang higayon sila si Armando og Dakila. Samtang sa wahing duha ka adlaw sa Love You Stranger, naguol na sila si Lorraine og Apple og ilang gisuwayan og tawag si LJ. Unya magkita na sila si LJ og Javier og sa ilang pagawas babagan sila ni Tristan. Samtang sa ilang panaglalis, bitaro ni Alfie si Ben ug paingon sa library ug didto mag-atubangay sila uban ni Tristan, LJ ug Javier. Dinhi ibutyag ni Ben nga nakita niya sa kadaghanan ang ilang gihimo pinaagi sa gibutang nga mga CCTV sa nagkalain-laing bahin sa karaang balay. Mag-away sila si Alfie ug Tristan samtang niikya sila si Ben ug LJ. Unya gisunog ni Tristan ang mansyon. Makagawas kaha sila nga buhi gikan sa nagdilaab nga mansyon. Kini mga kapuso ang angay ninyong atangan sa naghinapos nga istorya sa Love You Stranger matagabi dinhi lang sa GMA.